gawas ba aning i-post ngadto sa social media angan ug ang naong sa nakautang. Laing pamaagi sa nautangan kay magpahimo sila og tarpaulin. Ipapatik didto ang naong sa mangungutang, butangan og pangan o niya doon na daw pahibaw, magbantay mo iniini niya, mangungutang, scammer, dili mo bayad og utang. O ipapilit dayon ngadto sa paril. O dili ba ibitay ngadto sa building. Aron makit-an gyud sa mga tao nga dunay mangungutang nga wa ni bayad sa utang. Sakto ba kana? Ug mao nay buhaton sa nagpautang peligro og maigo siya sa libel under Article 355 sa Revised Penal Code. Nganong libel? Gipatik na ang pangan, nasuwat na, malisyoso na, nagpakauaw na, ug makonbikto ang nautangan, peligro siyang mapriso gikan sa 6 ka buwan ngadto sa 4 ka tuig.